Aksyon Radio. Aksyon Radio. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalagnan. Magasig pero sigurado, aksyon na may kalaban palanggan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life is what we make it. Ori ako sugod sa imo, Tubang. Madama ako sang palamang kutanin sa imo. Nga tubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko, ikaw ang matalaganan ko sa tiun nga ako nagaisahanon. Nga sa tiun nga ako nagakatumba. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tiun nga ako ginalapag sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayaan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ing kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamang ko tanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay hanya ini. Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Kamot ng
how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan, Maria Mestiza. This is me. This is me. This is my life. And I don't give a damn for lost emotion. Pa? Upos ko timing baligya ako. Salamat naman kung namo si Nana. Pero ano, ay kamahuya? Kagwapa si mo, ya, gabaligya ka sa lumpia kag suman. Wala. Oo, matuod, apo. O di, anong hambal sa nagabakal sa imo? Siling nila, hindi ko no bagay sa akon ang magbaligya sa lumpia. Kay gwapa ko no ako. Mistisa, nga puti. Bagay ko na sa ang mag-artista. Tuod ki ba, Nana? Ang bagay tuod si mo ay mag-artista. Amugi. Ay, Lola? Kalingin sa... Lola, na ano ka? Kalingin na. Kalap si mo. Gulpi lang naglingin ang ulo ko. Kalap si mo na yo. Oh, Oh, ba? Ay! Diyos ko, Lola! Lola, na ano ka? Ay! Maria. Ay! La! Nay! Lola! Diyos ko! Ay! Lola! Natumba siya! Lola! Diyos ko! Si Lola! Basa siya, oh! Nagpalangihi siya! Tabang! Tabang ka mo! Tabang! Maria, di-stroke si Lola mo. Jason, kamusta si Lola? Ato na siya sa ICU. Gintakdan siya sa lifesaver. Oh, kumatos si Lola mo. Kumatos si Lola mo, Basyon. Ginoo ko. Kumatos? Ano na siya, Chuisoy? Kritikal ang kahimtangan ni Lola mo. Kumatos. Inang nagapiyong lang ang mga mata mo. Daw nagakatulog ka lang sang mahamuok. Oh, naginabuligan nga maginhawa sa gintakod sa imo nga aparato. Pero wala siyang kasiguruhan kung makabugtaw pa o kung hindi na. Ano? Oh, Diyos ko! Mapatay si Lola ko, ah! Maria. Hindi ko yung gusto mapatay si Lola ko. Hindi ko yung gusto, Jason. Pangamuyo lang kita. Nga maluwas sa iyo, Lola mo, Basyon, Maria. Ay, Diyos ko. Ano ba na ini nagkakatabo sa inyo man? Sa nagligad ka ng bulan na ospital. Karon si Lola mo naman. Ano nga ka di malason ini nag-abot sa kabuhi ninyo, Maria man? Joy! Kada ko sang balayran ta sa ICU. Sa diin kita makuha sang ibayad sini. Mga pilang kinalan, Chuyaw. Dako nga kwarta, Maria. Kagdagalibog ang ulo ko kung sa di naman kita makuha sang kwarta. Choy, mapauli ko anay sa balay. Subiran ko si Papa sa natabo kay Lola Basyon. Oo, te, ano, may inugpiliti ka dira? Oo, Choy. Kuhaan ko dahil ang kwarta ang gintago ko. Idugang to sa balayran ni Lola Basyon sa ospital. Maria.
ko gusto nga mapatay si Lola Basyon. Kung mapatay siya, paano kami ni Papa? Hindi ko yan magsukot. Mangita ko kwarta nga ibayad sa ospital. Mahal ko no ang ICU siling ni Choysoy. Pero sa tiin ko mangita man. Sa tiin! Isa! Uy, ulata ko na! May kapanawag sa akon. Ulata ko! Baliktod ko, Pe. Si Pam! Siya ang nagdadalagan pa kato diri. Ay, Diyos ko! Grabe ka man! Dasilsin mo ba? Ay, kahapo. Ay, Apo ba? Pam nga. Ay, nagitatak nga, nagaduroy lang sa dalan. Nano ka? Nga nag-ibig ka? Pam. Hindi mo lang mag-ibig, igalaw ay ka. Joke lang, May nag-away si Mau? Pam. Kinalan ko subong ang kwarta. Ha? Si Lola ko ara subong sa ospital. Kag delikadong kaimtangan niya. Kin-ICU siya. Ha? Uy, tuod ka ni Sisa? Oo, wala ko yan nagalahog. Wala kami kwarta nga ibayad sa ICU. Pilang kinanglan na? Dako man kuno siling ni Choysoy. Amo bala? Gusto mo makakwartaw? Oo, Pam. Kung gusto mo makakwarta, buligan ta ka. Ha? Buligan mo ko? Oo, buligan ta ka. Pero kinanglan nga masabay ka sa akon. Ano nga masabay man? Partner ta ka Partner sa ano? Ano pa? Kundi partner sa pagpang-snatch Dan mo ko sa pagpangawat. Ano?
Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan! Nan, di lang tamatambay, mistisa. Di lang tamatambay sa mall. May sales di subong, ganun ka ginutok ng tao. Ay, pam, kinakulbaan ako. Nadlok ko. Gagir yaw. Namadlo ka. Gusto mo man yan nga makakwarta ka? Oo ka ni, pero basi ko madakpan ta. Kaya mo na, bigyan paminsan mo eh. Hindi na pala paminsan sa nga muna. Ang pinsaron mo, amo si Lula mo nga to sa ospital. Nga kung hindi ka mangisog, matipok ito si Lula mo. Uy, hindi ko magkambal si Napam. Mabuhi pa yan si Lola. Nagsiling ko nga mapatay si Lula mo, aw. Iyo. Ang ako niya, kung hindi ka gani kakita kwarta, kundi, lagi na makadto si Lula mo, te, pili ka. Mga wata kung mapatay si Lula mo. O, pili na. Mangawat na lang. Dagagir ka pala mo. Ba, o ato. Ang maedad ng babae, oh. Tulog ka lang walit yaw. Apaw! Kadamo sa unod sang walit yaw, oh. Kitaon niya sa atong ninatindugan. Ato to. Ginbalik niya liwat ang walit na si handbag. Dali kay mistisa, sundon ta siya. Ha? Dali, sunod ba sa ako? Ato. Nagdasok siya sa mga tao nga nagkapili sang bagay ng mga pundak kag bedsheet to. Nan, amo na ning tsansa ta. Di pamati. Matupad ko siya, ha? Dason, ikaw tupad ka man siya. Pili-pili ka man sa ginaukay nila. Kung abi, mabakal ka man. Sinyasan ta ka nga, itulod mo sa pasulod sa mga tao nga nagkapili. Kung abi, may nagapanagiliot sa likod mo. Gets mo? Ayos. Sige, mauna ko, ha? Mauna ko palapit siya. Sunod ka na yun, ha? Sige. Ato na si Pam. Diyos ko, kinakulbaan ako. Nagapalang yami ako sa kakulba. Ato na si Pam. Ato na sa tupad sa babae nga ginasiling niya. Mapalapit ako. Diyos ko, patawara ako. Kinahanglan ni Lula ang kwarta. Ay, abaw, hindi na kamo magal, di na sukala, inahiday na kamo. May ano man iniyan. Ari na ako sa tupad sa babae. Abi, Nagsinya si Pam. tulod sa likod. Managilot ako sa mga nagapili. Ay, aragoy. Nano man. Pwede na kamo na man ni Claude, ho? Ay, ang bota sa gay. Ay, nano man, Ay, aragay. Eh, abogin, hindi bala ka mo magdinaguso. Ho? Inahinay na maka. Hindi bala ka manikluta. Sa kairan ko siya. Ay, Oo, gani. Ako na pala ako na ang ginkuha mo man imo yan. ay, hindi ninyo kami pang idasok sa sulod, ho? Gani, makinalo man ang man. Sino man niyang kapanikluda man? Si Pam, at Hinahinay na pala napalayo ka na mo. siya. Nakasinya sa nga magsunod. Ay, magwa na lang gani ko diya. Paagi ay. Ay, pagyan yung bata, Pagyan yung sa. Ay, abot sa kagulok, Eh, nag-intra man di siya sa ato, no? Pagyan ninyo. Gani, ay, Maagi ko. Pagyan yung sa, Excuse me, maagi ko ay. Tagutok agi ko.
lang yami ako. Sa diin na si Paman. Uy! Ari ko di! Ay, ato sa sakilid sang salakyan. Nagasandig. Palapitan ko siya. Oh, Pam! Ote, kulban ka? Oo nakuha mo. Oo, ako pa ya. Ari o. Ari ka sa bulsa kong kwartaw. Ha? Tuod ka, Pam? Oo. Damo kayo unod sa kong wallet ya. 10,000 ang unod sa wallet ya. May dollar pa. Ha? Big time ang nadali ta. Hala, kada ko galis ang kwarta sang tigulang nga babae. Ay, kaluoy man sa iya, no? Ay, basi kung kinanglanon niya to ang kwarta, Pam. Amo na kayo wala siya galong mo. Kadali ko lang nabuksan ng handbag. Sansaw lang. Pam, kinakonsensya ako. Ano? Gagir yun. Ay, Diyos. Kilanglan sang lula mong kwarta. Pili ka. Maluoy ka to sa tigulang ang kawatan ta o kung si lula mong kaluuyan mo. Pam. Baanan ka ginaya, mistisa. Hindi ka na pagkonsensyahon. Amo ginakiti, bago ka pa lang sobrang ini mo. Pero kung manad ka, matig-a ka na parehos ang bato. Wala na luoy-luoy. Oh, aning kwarta o, imol na tanan. 10,000 na ha. Ako lang ng dollar o. Souvenir ko sa tigulang. Pam. Sus, kung kulang pa ng kwarta mangita pa ta biktima ho ni. Agud nga madugangan ang kwarta mo. Pam. Dali ka. Dito naman sa downtown Makita ka to sa damo kwarta ng biktima ho ta. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I
I look around and see this great big world is half of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my